Nagsugod na sa pagpangabot ang advance party sa mga rehiyon nga mosalmot sa Palarong Pambansa 2024. Gipaniguro sa Cebu City LGU ang seguridad sa mga delegado uban sa pagpakig-alayon sa kapulisan. Anong report? May pahigayon o ocular inspection sa Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia sa mga billeting quarters. Uban ang DepEd officials, gisusi nila ang TISA Elementary School. Diin gitanaw nini ang physical structure apil na ang mga classrooms nga istaran sa mga delegado. Aron masiguro nga adunay abundang supply sa tubig, nagpatrabaho sab ang tuhaan og deep well aron magamit inig-abot sa tukmang panahon. I'm satisfied because ang pagkuha na lang, you will see that it's 95 to 98% complete insofar as the painting is concerned, insofar as the work is concerned. It's just a matter of cleaning already the area. We added additional depth well so that ang fourth floor nato na mga CRs nagyo yung mga tubig. Ready, sir. We're doing our best with the help of the local scoreboard and our own division office. Samtang nangabot na usab ang advance party gikan sa Suk-Sargent Region aron hapsayon ang tanan alang sa modulan o sa kalibo nilang delegasyon. Tinguhan nila nga mapanindot ang dapit aron mamintinar nila ang ilahang standing sa labing nindot nga billeting quarter sulod sa tulo ka higayon sa Palarong Pambansa. Makuha din namin yung prizes na most decorative school at saka clean and green. Samtang ipaniguro sa LGU ang kahamsay ug kalinaw sa mga kalihukan sa labing dako nga paugnat sa kusog sa nasod. Gikatak na ipahigaan ang send-off sa kapulisan karong adlaw Biyernes alang sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga delegado. Request og additional or augmentation of personnel coming from different city police office and provincial police office. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.